One TV Patrol. Bagoong DILG Provincial Director sa Misamis Occidental, may courtesy call ni Mayor Sam Fuentes. Ligong panagtinabangay alang sa mas maayong pangagamhanan o epektibong serbisyo publiko ang ipasiugda atol sa courtesy call ni Department of Interior and Local Government DILG Misamis Occidental Provincial Director Edward G. Bagwani. GD MNSA CISO 5 ngadto kang Usami City Mayor Sam Norman Fuentes niadtong Agosto 5. Kauban ni Provincial Director Bagwani si CLGO Idgel G. Vedra, head sa DLG Usamis, sa maong panagtagbo nga nagtumong sa pagpaligon sa panagtambayayong tali sa DILG ug sa lokal nga kagamhanan sa Usamis. Atol sa meeting, gisgutan ang padayon nga koordinasyon sa duha ka opisina aron mapaligon ang maayong pangagamahanan, epesyenteng paghatag sa serbisyo publiko o pagpatuman sa mga programa o inisyatiba nga magpalambo sa kaayuhan o kalambuan sa matang Usamis nun. Ipasiugda usam sa duha ka panig, duha ka kampo ang importansya sa lig-on nga paghiusa o kooperasyon sa pagpatuman sa mga programa sa gobyerno aron mas mapadayon ang kalambuan sa dakbayan. One TV Patrol.